Mo tan-awon na to diri ah. Okay, diyan na po ko diri sa Hornasan sa atong bukid. Ang akong buhaton karon diri mamasol ko. Kay diha sa atong sapa, natay kuhaon dihaan na haruan. Atong paningkamutan kung adlaw na makakuha ta. Pero kung dili po ta makakuha, pasensya na sa atong mga viewers diha. Mayong hapon sa inyong tanan, hapon ako diri aming ari sa atong bukid. Kay aron makuha nato ang atong haruan diha. Og kining sapa unta makakuha ta karong adlaw og haruan. Mo ni atong pingwitan o atong paslan. Taanan nato og pasol diha para makakuha tag haruan. Sige, di na ta maglangan. Maghimo na ta og pasol. Okay guys, maghimo na ta. Guys, magkwanta og kanang pasol nato kay aron makataan na ta sa atong ispan nito. Ay kuhaw nato ang kanang haruan. Una magkwanta og nylon. Ang pag-andam og atong imuong pasol kapresko kayo diri aba. Muna nga itong nylon. Muna siya. Isa lang kanong pa. Gina. Manatay. Natay taga diri kani siya na taga. Wani ka nang naibuko sa tunga. Tura na isod ang nylon. Tapos dayon siya paligtos diha. Presko ang hangin. Okay. Ana-ana ang atong pasol. Muna ni siya. Magkuha na tao atong ipaon. Guys, tagwati guys. Wati oh. Kakugwati. Okay guys, muna ni ang wati. Magbutang na ta diri sa atong kani guys. Magbutang na ta diri magpaon na ta. Butang na ta sa atong paon. Wati ang atong ipaon. Okay. Natay paon na oh. Naana magtaan na ta sa atong pasol. Ari na ta diri sa sapa. Kaya ito na ning itaan. Okay guys, mo na ning atong itaan. Ito ibutang diha guys. Ito sa yung ugsok. Ugsok na to guys. Ganda yun diha guys. Tara. Ito ay haruan dito guys. Okay. Mo tan-awon na to diri Anak sana.
nakabuhi siguro guys. Nakabuhi. Kabuhi siguro. Dos, ano saya nga. Nakabuhi man guys. Dapat paon. Okay guys, wala tay nakuha karon na isda na haruan. Kay kanina mingkaon siya ang atong haruan pero nakabuhi siya, wala na to makuha. Ingani ang kinabuhi sa usa ka maguma. Okay? Padayon ta sa sunod adlaw. Okay guys, nahuman na tagpamasol, pasensya na mo kay wala gyud ta makakuha sa atong gipasol diha na haruan. Walay kuha ta. Sunod na tong vlog ato na nang hinluan diha ato gayon na siyang himuon ang pispan. Bahala og napay siya diha haruan, daghan ra bay piso diha anak sa haruan. Pero ato nang hinluan lang gihapon, ato na ipadayon og hinlo, bahalag wala na ato nakuha ang haruan, diha na lang na siya. Kay kung sunod na mga adlaw, ato ra gihapon na siyang taanan og pasol. O giganahan mo dire sa akong YouTube channel, ayaw pud kalimti mag-subscribe. Ang pag-asinso sa tao, inubanan sa lihok. Ako si Israel Sibuala, daghang salamat sa inyong tanan. Bye-bye!